So, good morning mga koys. What a wonderful morning no sa ato ang matag usa ka kinabuhi, and I want to praise and thank God for His goodness and faithfulness. Kay gihatagan na punta niya og bagong adlaw, at the same time gipukaw na punta niya karon nga kabuntagon no. So, ah ang kinabuhi pa lang na yang gihatag kanato sa matag adlaw mao na pinaka ah, dako nga blessing atong madawat no sa matag adlaw tungod kay ah kubawian ta sa Ginoo sa ato ang kinabuhi, mahimo nga mawala na ta diri sa kalibutan. So mao na akong pasalamat, pasalamatan diya sa atong buhi nga Dios og tungod kay siya matinud-anon kanunay sa iyang mga saad. So good morning mga koys, and God bless sa ato ang mga buluhaton karon nga adlaw, and hinaot nga ang Dios kanunay magauban kanato sa ato ang mga buluhaton. Butang kanunay na ito ang Dios sa ato ang matag usa ka kasing-kasing ug kanunay nga atong hinumduman nga siya lamang ang angayan simbahon, pasidunggan o salamatan sa tibok natong kinabuhi. Once again, good morning mga koys, and God bless everyone.